and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Hinuwaman nga pangandoy. For miracle. Wala ba'y kapahuwayan din eh. Tingbalangon niya ang imong pagpahuway dito sa Manila. CR siya ko pa. Ay paglugay, ha? Dili lagi. Oh, nga magdaha pa magyug ka og cellphone. Ambe, ako'y gunit. Unsa? Ambe ng imong cellphone. Ay, ako mo kuning cellphone. Ngano ikaw may nintay mo gunit. Uy. Excuse me. Nakatawag lagi ka. Kadayo ta magsulti ha. Ni aron mi sa airport, nagpaabot sa among flight. Ano ba? Nagduda lagi ko nga dunay nagpatakag sumbong ni Papa. Bahin sa ako mga lakaw. Kay permi lang kong gibantayan. Ha? Kinsa ba sa'yo magpatagag sumbong? Oh, uwa pa ko masayod sa pagkakaroon. Pero may bawaan na ako. Sige ha, dili lang ko magdugay. Magtiwas lang niya tag-istorya kung tuan ako sa Manila. Sige. Ayaw. Amping. Ikaw, Sab. Maghimo kong daan o mga kwadro sa kabak-kabak. Sige ha. Huwata ang akong pagbalik. Tuwa na gid sila sa airport na eh. Nagpaabot silang flight. Nag-o-all ka? Nagkuul gid. Wa mo gani magkasulti ni Hazel nga adto di siya mag-college sa Manila. Nak, dili ka angay mag-uol. Daghan man gud na sila kwarta god. Dato god. Bisag asang eskwelahan na, makasud gyud si Senyorita Hazel kay dato man. Wa nga sa nakoy. Ano ka? Ano nabuang ka? Magpadaog mo sa kong kamingaw ni Hazel nga. Kay pa mo gid ko nga. Way paing na ning among kasuod. Dong Milan. Ibaw mo ko ba? Digid ko angay niya. Kaniadto pa gid. Kaniadto pa gid nahibaw na ko. Pero nganong nakigsuod mo ko niya. Buang nga na ko na ino. Di ka buang dong, uy. Tao gud ka. Busa, natural lang nga mubati ka ni ana ngadto ni Senyorita. Pero palugar gyud pirmi dong. Ibaw ba ko nga layo kayo nga mong gintang. Nabaw ko na sayran niya, digid ko angayan siyang pagtagad. Sagdila na eh. Nabaguhan na ko. Oh, bitaw sad. Kaniadto, wa mo gid ko'y problema. Suod kay mi, wa ginay problema. Isag unsang orasa, magkuyog ming do, aron manakop og kaba-kaba. Pero karong mga dagko na mo, klaro na ang inyong kalainan. Ano sugang doon nagtato, no? Doon na sa'y pobre. Equal na lang unta ang tanan. Oh, say challenge? Di sad ka mahagit? O aron dawaton mo ang hagit? Tinud-a ang imong pagtuon dong. Ang edukasyon sa tao, no? Maoy makaguba o makahimo nimong tao. Timan ina, anak. Kumusta naman ka? Okay ra rin. Pero, gibingaw gid kang Senyorita Hazel. Ngaw uy. Humud ko maanad nga, di na ko siya pirming makita. Pero, maanad ako ini. O niyan sa man? Dili ka lang magpa-enroll? Bag-ubag nito mag-graduate. Enrollment tayo ng imong gihunaw na. Maayo man gud na makapili ta sa atong schedule good. Nagsugod na day. Wasad bitaw ko mahibaw. Gilingaw-lingaw lang ti ka, oy. Ikaw gid. Karen, makasuod gawas na gid ka sa Bayasyenda kay wa naman ang isog nga Senyor Emilio. Na, mahadlok lang gihapon ko, oy. Nga naman? Mukalit palag abot ang senyor unya, maatlan ko nga to sa sud. Tigalig pa sa nginlan ko. Mamasang ilan day, bisag way nakitang sambol sa iyong mga mata. Maayo na lang ng maglikay, Milan. Rin.
balik ta ba? Sa school ba? Mm. Unsam di mo kuha ang kurso? Education. Magmaestra di ka? Ganahan kay kong mutudlo sa mga bata, Milan. Kana lagi kun makasustenir sila sa papa ug mama sa gastuhan. Anak naman ka sa public school? O nyag public school, wa day bayranan. Kuan? Mangita lang scholarship. Kanang makaminos ka sa bayranan ba? Abi ni mo, Milan, ikaw nindot kaayo ka. Kay full scholar kit ka. Wag yun nauna-on si nanay ni mo. Naagya po na eh. Pero di ko nauna-on sa may problema nga moabot sa akong pag-eskwela rin. Ang importante nga, makahuman gyud ko sa akong pagtuon. Doon na ka day pangandoy? Pangandoy nga hinuwaman. Unsa? O rin. Huwaman ko ang pangandoy ni nanay. Mauni ang atong mansyon nga naimutang sa mahalong lugar din sa Manila. No. I can't believe this. And you have to believe what you've seen. Ato ni. O sa gayon nga wa na uni ako. Ikaw na'y manag-iya ni. Malipayon ka kung mupuyo ning baya, Papa. Why not? Ikaw mao'y senyorita din ug ang tanan mong sugo tumanon gyud sa mga katabang din Naanat ko gyano nga pagpuyo dito sa probinsya. Niya ka na sa Manila, Hazel. Pangandam, kay ipaila-ila ko ikaw sa taas nga hutong sa society nga ako karong nahimutangan. Papa. May nakontak na kong organizer nga may mahibaw sa pagkabuhato na tong party rin sa atong mansyon. Party? Act like a princess, Hazel. Wa ka na sa probinsya. Niya ka na sa Manila. Ug ang tanan uniyang mag-alirong nimo dinhi pulos na ana sa high society. Dili ko gustong maiwit ka sa mga kalihukan dinhi. Kalimte ang imo mga kaila dito sa probinsya. Nagkasabot ka? Wa na magid manawag si Hazel ako nay. Ngalig na limot na gid siya na ako. Anong di ay? Dili ka mabuhi kung wa si Senyorita Hazel? Oh, mabuhi na eh. May magtuan niyang kaldero. Anak, nahibaw ko, gisakitan ka paghihapon sa inyong panaglagyo ni Senyorita Hazel. Pero dong, ipatigbabaw yun ang imong pangandoy. Kinahanglang pahimuslan mo ang mga maayong kahigayunan nga miabot nimo. Aron makahuman ka gyud sa imong pagtuon. Aron mahimo kang profesional. Daan pagid lagi kong dinhiti ka makita. Karin? Nananaw na sa kagdakpunan nga mga kaba-kaba, no? Aron himuon imong dekorasyon, no? Mapiligag dakop? Hindi, uy. Wa ko'y hilig, ana. Yang anong niyaman ko? Nagpa-enroll na ka? Ugma. Nagsabot na Miss Nanay. Ayaw kong ina nga magpauban pa kang nanay ni mo aron magpa-enroll. Di, uy. Grabe sa ka na. Ikaw? Enrolled na ka? Ganiha lang. Nangita bito ko nimo dito sa eskwelahan? Lo. Ano nga ko ni mo hapita? Kita untang duhang magtinabangay sa pagpa-enroll. Sos, di man gud lisod. Maghago ka lang gamay, enrolled ka na. Ugma na ko mo adto. Wala naman manawag sa Hazel rin. Naghandom lang di gyapon kaniya. Friends ko ming duha. Close friend. Best friend. Milan, tuwa na siya sa Manila. Og naibaw pa kaunsa ng Manila, di ba? Ay. Di giday mahimong mula og tagsaad, no? Unsa na? Mituog ka na gyud nga mausab gyud ang imong kinabuhi din sa Manila, no? Maura man kay hapon pa. Unsay mo ra gihapon?
bungga ang pagpaila ko nimo sa akong mga higala. Ingon man sa kaubanan nako sa negosyo. Unya mayon kang maulang gihapon. Huwag ko makaila nila. Pulo sila mga bago sa akong pananaw. Huwag ganigid ko'y nahinumduman sa ilang mga ngan. Ayaw kong ing na Hazel. Nga nagbinugo ka. Sikat guys ko ilahan ang imong enrulan unya din he. Busa ayaw gyud ko hatagig rason. Garili ka malipayon din he. Pwede na ba kong mapaway pa? Sige. Paway na. Karong taod-taod, muabot ang imong coaching staff. Unsa man na siya? Maoy mo tudlo sa angay nimong buhaton. O kinahanglang imo gid siyang sundon, Hazel. Kinahanglang maminaw ka gyud niya. Ingon ini nga akong kinabuhi dito sa Manila. No. Mura ko robot din eh. Ang tanang mando ni Papa, kinahanglang mao'y masunod. Dili ko malipay din eh. Ang ako di ang cellphone. Si Milan. Ang akong cellphone. Ang akong cellphone. Si Hazel ang luwag. Oh. Hello? Hazel? Kumusta? Nia. Sige, huwat sa'yo mong tawag. Sorry ha. Nabisi jud ko. Okay lang. Inahinay ko nang nadawat ang kamatuoran. Kamatuoran na unsa? Nga managlahi nga tong kalibutan. That we are not meant for each other. Dili ta angay sa usag-usa. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!